Kanyang laki din! Bagay, ay ba man ni Ambaw, tatulungan na nga agtiliw itinitib amanaw. Apay, anwam tinitib amanaw. Ay kay parchen tayo tapno da masidain tayaw. Sumangpet ka no da Victor, iso asigurado nga da isang pet da masida. Syudad ti paggapuan da, iso nga da ti awit da. Naita nga road, sumangpet da. Isong agsagana tayo mo tapno da masangputan da. Anya, iyawid na, jay na anakan akayan ayat na. Ay saan? Jaklak ayat. Anya? Kati sumag. Adaw ti mangibaga a single mother da jay. Iso ajak kayak nga isaw ti asawa na. Ay, saan mo arik na tirik na ti anak ta? Iso asaan arumbang apakibiyang hamida? Nanang, apay nga agiyan kayo laang dito si Lecho. Ing kayo matkasarita damanong Agsublida ka numot lang inton bigat. Ay da, awanak itimog ang makisarita kadakwada. Anya? Wan, Marlain, iso apanawan naklatan. Ala, umay kayo kit din nanang. Mangan tayon. Pagsasangwan tayo, mandilino to ni tatang nga insangpot da. Mangan tayaon? Wan nga rod nanang, iso arumwar tayo. Nabanglo dagito'y sida na. Agyaman no magustuhan nyo dagita amakan, nana. Nay, mas ti lechon manok da. Nananam. Ay na, kaslasaan kon akayat ti mangan itin napaw. Gapu iti kaadaw ti sidaan. Ay, mabalin latamot, anana. Ay, Tomas! Iyawat mo man day talitsyon manaw. Kayat kupay. Ay, kan Marlain, kargaan man iti Graham day to'y plataw. Nanang, di kay una iti Graham. Nasamit day ta. Inpari taray ta kada kayo saan aya? Ay, nabasit lang. Jakmut pakatayan ka. Da kayo talaga nanang. Alan, karga amaw. Ay, Tomas, iyawat mo man day talitsyon manaw. Mabit lang Ay, adapay gayam chicken karay. Ay, talaga asahan ako na mga itin na pawi. Adapay gayam fruit salad. Ay, bay amon day tain na pawi. Sana balay, taisuti ka na yun, amakmakan. Nanang! Ano ba? Natutanak. Pagpagaman, tinigod ka. Dores, husto nga minay. Di ka sumanao amangan. Mangibabayin ka. Kaslay tala makaraman ka iti kakasta. At hindi tanong nanang. Ay, agyaman ak. Naging awaan direknak. Ay nabsug ka, hustaon. Di mon pilitin nga ituloy timangan. Anya? Ay, Tomas, apay nga inanawan ak itay amang mangan. Kontrabida ka talaga itibiyag ka. Gapot tamang ibabayin ka. Kitam ka naltutan ka laki nga raw. Apay inggagara kaya? Ay, ipakpakitam la di ka makaramraman itilitson. Anya? Apay, masapul araman am amin dagi jay. Nagruna na nabsug kan. Kinsan man anatangken ti ulaw. Imbaga ti doktor adimo kanain tung palayem. Nalabas ka mag. Apay sika, naraman am amay. Kawain. Rin naman amen ngam sagkabasay. Sa nakaslakan ka, aginggat bosog nga oray lati kastam. Di ka pa'y makatakderain. Uray lakas labumtak ni taboksit mo. Sige, kaanlat ta nga wansardeng na. Hay. Ang pakada kami, nana, tata. Kit agyaman kami iti panang sanga iliyo kanya ka. Ay, awan andyaman na balasang ka. Umay kay tuman agpasyarin ton at dawayayaw na. Un, tata. Ala, in kami nga rudan. Wen, kaganaan nagkayaw.
Apay adi ka magsumungbat si Kadures. Anya ko ba ti ibagak ngay? Kagyaman ka ni Shali gapot tapi masyar. Ay na, pakada. Di kat pumanaw adagos. Di na ayamarik na nga adayo tirik na kenkwana. Anya, apay nga dayo tirik nam ken kwa na. Gapo tadyak kayak ngagbalin na manugang. Tapay, ada parikot. Gapo ta bumakag. Kano balasang ni Shali? Napintas. Ken may isa, san amadlaw anasorok at rentana. Ken, di ka man kundi libidita. Agbain kami ta. Kampay day. Agkulong ka iti kwartaw. Ngamidi pandangan na. Si kamatan ti alisto amang ibos kadagiti insang pwedda amakmakan. Kasladi ka nang nangan iti litson manok iti unos ti panagbiag mo. Anya! Nalabos mo ti amayaw. Makapainsulto. Apay ka di, Nanang. Agasam, kasla kaya nakiday nga ibaga arawot ha. Apay ka di ana ibaga na dayta. Kinunanakit day, asyak ti alisto anang ibos kadagiti makan nga insang put da syalay. Na, tapay nga katawa ka? Wanmat nga min, Nanang. Danda ni ibusam to pa si may sa alitsyon naman aw. Anya, Kan may sa, sumanaaw kayo nga men, Nanang. Sana nasaya at dayjay ahabit. Nang runan o iti sangwanan ti lamisaan. Kan may sa, pangaasi yuman. Tanuin bagada ama iparit kada kayo. Tungpalan nyo mat kuma. Ta para matlaang kada kayo dayta. Apay ka di ka matagtagari Shali. Hindi pala nga data itilugan na kasta ka. Apay ka di nga men. Mariknak ngamin adinak kayat tinang. Kita aman. Saan ang nagsasao, idi nagpakada akin ko na. Ay na, di mo ikan ka ni Nanang. Talaga kasjay na rin dyan. Sigurado ka ka di, Victor? Uy, kan pasensyaam kumakit din ni Nanang Mababay inak nga rod. Gapo iti inpakita na nga ugali na. Awan anyaman na day jay, Victor. Gagangay siguro ti bumakutang. Ay, mangibabay. Ala, di mon panunutan day ta. Siyak ti mariribukan ita. Amangan no dinak kayat ngagbalin amanugang na. Gapot ta adda anak ko, iti kinabalasang. Lukas taman bilang. Awan ti bibiyang na. Siyak tinagayat. Iso as siyak ti masuro. Sayaat mo ito na sabat ka, Nana Doris. day, apay kaday baraw. Kasangin ngamin ti putot ko, indon bigat. Pumasar kayon to aje balay. Kaputad damot basit sa gana. Ay, katuan na baraw. Ay, agyaman nakiti panangawis mo, Awan na nyaman na, Nana. Kahit pakibagan tumit tayo, kada tata Tomas, kan Mari Marlen. Amangan no ibagada manan nga, duti ubrahin da, kahit di da umay. Ay, wun baraw, ibaga. Ngam no di daman makaumay. Adda akmat, a representative da. Sa bagay mo't kidiya, Nana. Ngam nasaysayaat ko man, no, dumaray damot laeng, Nana. Apay nakarubwat ka, Dures. Ay, nalipatag gayam nga imbaga iti kalman. Kasangay kano ti putot ni Dundun ita. Iso nga inawis nakmal. Anya, Won, kat imbaga na amapantayaw. Diyo kanumanan ibaga nga ado ti ubraan yaw. saadan. Uray awan ti mapan. Anya, inyawis na nga raw di ka kamapanan. Ong kalaklakayan. Ha? Ay na, agbati kayo nga raw daun. Uray saklangan ti mapan. Kundi pangina kayo amaawais. Ngam kaya yung malagayam. Gapaw tamabainak. Amok ngay kuriman ang ti ugali ay makinalaing mo amangan. Anya, Umay! Amamukan. ada nga raw libre abakan. Di mangan na mangan. Alaman nga raw Tomas. Ing ka man makipaskan. Kat di ka mang mangan, Ay na, kunak
Supay kat nga ado ti sagana yaw baraw. Umuna nga mi nakasangay ti anak mi, nana. So nga, insaganaan mi mo ta. Ay katun na baraw. Awan dakes na. Wala na. Ngam, nalpasan ti pinangan. Ngam, awan pa'y mo datata Tomas. Kunak man no kunayo asumaranuda, nana. Ay awan baraw. Ang mga nuna imasan naman ang tinagtrabaho ijay bangkag. Iso adida si Muraw. Ay, unay na kinagagaday ta, nana. Ah, baraw. Mapalin ka day ngayalaak datatam iti sidaan da. Ay, kahit una, nana. Ah, mabitlaang. Tayalaan ka, itiyawid mo. Ay na, agyamanak baraw. Ay kat nay-nayo ng beten. Ah, no ado tinabatay. Ah, uwan na. Awan problema. Ay, di na amaw nga ado tinailasin ko itay. Ninay-nayo naktiing kargak iti plato. Kat insilupin ka. Agam agdawat akpay. Tapno adaw timayawid ka. Ay nadures Ada ka pa ilang ijiponsyonan. Ngem nakadanon adagos dito'y balay ti damag. Anya manan ayaday ta. Kasangsangput ko lang. Nagungungat ka manan. Apay anagadutin niya wid mo amakan. Talaga di kagbayin nga gisilupin. Kag tapno ang damit maramanan nyo ah. Ha! Saan nga yung kapilitan nga damaramanan may no awan? Kin ba isa? Awan ti dakes na nga gibalkot kay timbakan ijiponsyonan. No jay di mo na ibos ti balkotam. Ngum na igagagarap, ay! No ngayon dapay saan anangan. Iso nga agbayin kamit, adures! Na, Iso bait, kun may sa, adala nga rodon inlasin mao. Apay nagdawat kapay laki ni Dundawn. Tidakis na inusar nakpay. Imbaga mayalaan na. kag di ka kagyaman. Dakamukang ka. Ay naaawanan ti adupay asaw, Tomas. No di mo kayat akanan dagitin sangpot kaw. Bayam dita, siya kaun ti mangibaw. Ha! Nanang, malagip yo ka diti aldaw ita. Apay kaday. Katno kasangay yo inton bigat. Ayun anya. Ay na, sapay na ira na nga awan kwarta. Gumata nga kumawat iti sagana. Anusan nyo pay lang ti awan sagana na ananang. Wano, bang party tayo ititarakan tayo a native amanok. Iso pa'y Sa nabalita bakit kamutan? Anya! Isumay! Di mo ipilit nga agsagana, tawang ka nga ro kwarta. Ay, Nanang, malabay amo na nakaw. Adda na panunot ko awagas. Hello, Victor anak. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Mike. Ay, kwa, Victor anakaw. Aba, Nang. Anda ka di parikot siya? Ay, awa na nakaw. Ngam kasangay ko ngamin inton bikat. Katamangan no addawayayaw. Agawid kayo kuma. Ay, tuwa na, Nanang. Anda ka di sa gana yan. Awang nga ro nakaw. Ang mang partita yun ton itinative amanaw. Alaway, Nanang. Agawid kamin to dita. Sigay, taurayan kayawan. Agawid ta pa nga ron ano kasangay gayam ni nanang yaw, Victor. Uy, Sally. Awan ka no ti sagana na. Mga no, kaya't na kompleto tayo indon aldaw ti kasangay na. Un siguro, amumot ng dagiti bumakit kan lumakay. Agyaman na ka, Sally. Gabuta oray kasi ti pakpakita na kin ka. Nasayaat ka lang taking kwa na. Awan parikot iti dayta, kunakmat. Siya kun ati agad jazz. Agyaman na manahin, Sally. Alangarod, Victor. Agrubat ka, taintagatang iti isang puta ijay balayo. Mga latamatlaang iti cake ni nanang. Ay awanin at talaga tibain mo, Dures. Am mo kung ti ugalim.
Kundi awag ka ni Victor nga gawin. Ngam amaw ka da iti panunot mo. Tapno ad namang isang put iti makmakan. Ha? Di ka naglibak. Hindi pa ilakas ta ka. Heh. Apay, anyaya ti parikot mo, Tomas. Eh. Mairaman ka mo't iti isang pwede. Wala. Nga mababay na. Kaputasaan anasaya ati panakilangan mo ko ni Shalay. Ngam no sumangpit na. Kado tiyawid na. Si kamat ti numero 1 amangan. Ha? Nagbaliw ka man. Pakita mo't itinasaya at jay tao. Ay naagyaman na ka, Victor. Siyale, gaputan nagawid kayaw. Kat inyalaan dak pa iti pagburtyak. Kanay, nagdakkel pa iti cake kaw. Wala na lang. Gaputa kaya't may anaragsak kayo ita kasana yo. Agyaman na kanakaw. Happy birthday, Nana. Happy birthday, Nanang! Agyaman na. Ala, mangantayo kiti. Ay, katwan na. Tanay, ado ti ginatgatang yaw. Kaslasaan nga amo ti unang abakan. Nga po iti kinaado na. Ay, nananang, anadan nyo manan, ti kanan nyo. Laglagi pa niyo ti inbaga ti doktor kada kayo. Ay, anay ko. Sabali ti marikriknak. Diyak maawatan anak ko. Ha? Kasla marigatan akpay nga umangas. Ay, nagkakapsuta. Sigurado asimruman na itarikrik na inyo, nanang. Amangan nung imato ti blood sugar yo. Kanti high blood yo. Amangan nung imato pa ti kolesterol yo. Anya. Dayta ngamin kat, nanang. Saan kayo amaanawa no maibapanan iti makan? Numabagaan kayo? Ibagayo, nga imutan kayo. Imbes nga panangisakit mi dayta kada kayo. Ay, naimas mat nga mintimangan anak ko. Nang runa no naprito ti sida. Kaslasanak ama umamang mangan. Ay, naapurawot, abakay. Malangarod, inakagatang ka nagiti tabtaba. Ta iso ti pagbali ng mga agas mo, barang agimbag ka. Anya. Agnakam kayo ngaminan, nanang. Disiplinaan nyo ti bagiyo no maipapan kadagiti makmakan. Kan maysa, baliwan nyo man ti panakilangan nyo kini Shali. Tanasing patmat. Amo na ti makibagay kada kayo. Ay, uway, Marlene, anak ko. Agpalpaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Tagiti apam amang mangan di tapansay. Sakit aglingling at kapay amang mangan. Kapansi nga raw. Anya, Nag-iibas nga raw na timplana. Iso na gusto kwak. linoloko day ta. No siyak taglutaw, di mo ibaga na imas. No siyak taglutaw, di mo ibaga na imas. Ngam no ni insyang, ibagam ana imas. Sakit agling at kapay amangan. Anya, Ha? Makapaawan iti ganas amangan. ay da, mga kakiitim bakay. Unay kakiitim. Kasla saan ka bakbakitan? Anya, tapaan nakpayan ita? Saan ka apa eh? Ay nananang husto daytan. Tatang, di kay aga pa dito'y sango tilamisaan. Ninanang yung sumay kami. Ni tatang yu ah! Agar aramid ngamin iti pagsakitan tiriknak. Huston ko nakngarod. Anya lakit din dagito'y aya. Atiw yu pa yun ti ubing ama anawa. Anya Laki din! Bakay, husto nga may nandayta. Balnawa mong, ingkan isang bahay. Ay mabit lang lakay. Ha? Saan pa'y unay ana ikatirugit na? Sa nabali, taarwatik mo dayta di uma. Marugitan tumo ilaga da karos. Wen lakay. Ngam kayat ko alaban ana imbag dagiti kawas mo. Gaputa ay ayaten ka. Hey,
Agasum ka no, pwede bakit ko Ay, siyempre, mat anak ay. Kasta, ti panangipatig ko kan ka. Malawo na. Ay, mala. Ilapas mo ki din day ta. Taing takip mga nay. Mabisina ka. Anyan ni Nanang, talaga na in love unay kin ni Tatang Apay ayaan ay. Una, kita aman, danda ni Mamin lima adaras nga iwashing na bado ni Tatang. Iso aya. Mat manong. Ay naading kaw. Talaga akas tati na in love. Kan may sa, tay tati maya. Iso arumbang lang at tuladang. Simpaan mo't alabaan na kiti. Bado nila kayo mo ha. Kat simsimpaak mat manong, saan akas lakin ni Nanang nga uray la Mamin lima nga iwashing ko. Ay na, si kamot rikto. Talaga akakat katawa dagiti istorya. Isumay nga may ninsyan. Ay na, huston rikto. Nasakitan ti tiyan ko, kapo iti kakakatawak. Husto nga may na. Apay kami na kumanatawa ka kay. Gapo nga ron ka dagiti istorya. Talaga ang naragsak ka maut akasarsarita. Anya? Kasla saan ang mapupuutan ti panaglabas ti oras no si kanti agistorya. Ati mo pa yan dagiti, daduma ako medyante. Ay, nalabos mo na itanin siya nga. Kay sumat. Ado nga men, dagiti katawa nga istorya. Kanalaing ka nga agistorya. Isu adi mi malapdan ti agkatawa. No da kami ti makangag. With feelings and emotions ko naman. Anya? Apay riktaw, napimpintas ka din ni Insyangam iti siya. Na, apay ka niya kastabot din sinamdamaga ba? Amo ka, ang gusto ka kininsyang, iso amayat ti kakatawaan nyo ijay nagtugawan nyo itay. Kasla mapugsat pa yun ti angas ni Insyang gapu iti katawa na. Diba Na, ko eh? katawa ka pa ilang riktaw, kat amom amas asara. Katawa pa ilang. Kayat mo kaday, amatayak iti konsumisyon, Dalagi ni bakit ko eh? Kasino mo ti asawa kaya namatay ti bakit na? Gapu iti konsumisya. Ha? Maasarak amang buy-buya kada kayo kiniinsyang itay. Nagkidam ka ko mga rod. Anya, ha? Amo ka? Ada ibagbagam kenkwana. Kat daytoy mat insyang. Kaslatin iger amakilkilig kadagiti ibagbagam. Anya? Katwan mo triktak. Apay, dayjay kadila ang tinang isukatam kanya. Kasla mairis ti agong nanog katawa. Anya? Katwan mag, maaw-awan ti agong na. Kan nakabasbasit ti sika na. Una na asiksik. Ngam di na mabagay, ha? Kasla kawayan dagiti lupona, gapo iti kinabaksit na. Sana kasla siya, nalokmbaga, ngam bagay ko ba? Anya? Manipod ita, rekta. Demon as-asit ganday ganyain siya nga. Tano asit gam, ha? Agsagana kayo kanya. Ay na, inkorem manan ka kinaman nag-ibon mo ako na ako. Ay, saksak tam lang day tabagi mandiya. Ay da, yakmawatan sinayo ni Vina, Milton. Apay ka di, tatang. Nalabas, ti kinaman lang ibon na. At dalaang iti kaabay ko, winok kasaritak asabalay. Nagrugitan ti panunot na very dirty. Ay na, nainlab nga rod kada kayo itikas na unay, tatang. Ay, bakbak kita na silusa ti inayo. Ay, anusan yun tatang. Ay, ayatin na kang araw, titikas taunay. Nagalas nga ugali ti bakit. Mangiba pa eh. Ay, hanggang ko timbako na liig siya. No maamuan na, apag silsilusan ti inayo. San mo't siguro tatang. Bentap na awan ti rumso aparikaw. Kasarita yaw ni nanang. Ibagayo asan apudnong ti atap na kada kayaw.
lipaton ti bluwag ko Umay kayon to, indon bika. Ay, huwag baraw. Di ka madalagan. Umay ka ba? Alawin tata, agyaman na ka. Umay ka ba, baraw? Kumpay sa aramidin man. Iso ang mapangkaw eh. Daw di binakin melton kay tata. Adda ka di mo, di ta balayaw. Uy, ang dada sa baraw. Ngala, namnamaang baraw. Umay kaming tao. Ay na, adumot gayam ti tao rekta. Wala. Soldado si nag-blow out. Iso asigurado na ita. Na, adamot gayam ni Insyang. Kaanakan na ni Timoteo. Iso asigurado nga da. Ay nalakay, agbibintaman nga raw. What? Alan alakay, tapno kasla muse and escort. Yung kakiigan, iyayan na kita kakadwa mababakat. Ay kibinang naklakay, ta itulod nak ijay ayan ni Insyang. Ala, Alakit din arik daw, tapno makita da nga ipatpatid na unay-unay. ay na, kababay, Andrea, kababay. Anya, wanaw, di mo kaya gaputada ni Insyang. Imay tamakiponsong, iso adi ka mang pirde daldao. Ay natata, apay kayong batin ni Nanandya. Kitaan nyo, nakatakdirlatan iday. Ha? Ayaban yun tata. Ay na, bayan nyo nida. Wan nga raw, Rikto. Nay, kasla nakudos ti rupa na, hindi pinanawam. Uli nga ro tata. Kitaan nyo man kitaan nyo. Dito itisang kakita na. Ay na, Rikto. Ingka kuyugan. Ang mga ano sa bali pa yan, ti mapampanunot na. Nang runa ta adaak ditoy. Bayan nyo nita. Mapantubi la, gidayan na kita kakadwa na papakit. Dakay din ayan. Talagang agda relasyon nyo iti dayjay nga straight anya. Straight sa woman, Riamay. Katuan mo, direct tao. Straight gaputan ako taon. Ay no, kaasimot dayjay nga Insyang, tawan mo ti shape ti body na. Unay ka na magbakitan. Hindi ka ba nagsasaw si Kasta? Rapay, palagkulam ka day. Kaya napintas mo ti pambagay. Kano ko na da Coca-Cola shape Coca-Cola sip in can, Ay, nako. Agbayin ka man nandiya. Si ka mismo ti mga apisya ti bukod mo, bagay. Ay talaga kontrabida ka rektaw. Imbes ko masuportaran nak, ay kanun gayam. Apay adinak kayat akibinan ijay, Ay la, dahil ka di ba ti pagsaksakitan tinakim mo? Ay la, di ka di ba ba? Si kalan, ti kasla, ti kaakimpert iti takyak ko. Ati mo pa yan, dagiti kakalkalay sa. Anya, Ay nandiyaw, agamiris ka kumamay. Kaputa, inuubeng, data panunod. Ay na, maya magayam si mga nakiti ka sa. Mababainak ko ma, ititsa mo kay. Na, apat naglibi ka man. mayat ko nam tadayjay nga agin sisiksay ti partner mo. Dayjay nga insyang nga graraman. Na, Amo ka! Ginangganas mo tinangkibin kenkwana. Sipod entrada aging gayjay nagtugawan niyaw. ay naandya. Ninong kininang kami. Kat nakiinturage kami. Iso natural. Agkibin kami. Ha? Di ko nam kiday. Kay kayat mo. Ha? Nunin siyang kibin-kibinam. Ngam no siya, di mo kayak. Ay na, talaga niya kamuking kandiya. Kalaga, nakita sa panunod mo.
balasan ko. Kaya't mo ka iti makitang dan nga agapit iti broccoli inton bigat. Ay katwan anana, awan met ti aramidak inton bigat. Nasaya at no kasta balasan ko. Tanay, awanan ti daduma ama ayabak. Ala nana, orayan nak inton bigat ta umayak. Ay wag balasan ko. Damag ko kaat, pag-imunan nak kano ti inayaw. Uy-uyawon nak pa'y kanaw. Ay, day tangarod kat nana, kababaing ti ugali ti namin. Ay na, sa adabali ta maawatak mag. Siya ko na, ti mang pasensya kan kwa na. Agyaman nak ano kasta nana. Wow, balasan ko. Siya ko ti mang pasensya. Ta saan ana ipada ti panunot ko kan kwa na. Ano magkahayang tinabati apansit? Wan nga rod nana, adumat ngamin ti linuto yo. Wan, ngam nasaysaya atin nga adati sobra, ngam ti agkurang. Sa bagay, wan matkat di anana. Ay kat, manghala kayo gaya ma. Kargaan mo ang day tataparwer. Uno, mangisilupin kan. Kung naandan to pa'y ama nagsilupinak nana. Ay na, saan na bali, ta siya kun amis mo ti mangibagbaga. Ado nga rod. Alaman nga rod nana, mga laak, tamagustuak ti timplana. Ngam ama nga no pagsilusan nakman ang ti inayo. Iba ganan tumanan at ti amayo ti inikak iti pansit. Ibaga kun awon nana. Aniya. Di pa ikat, nakarkaro nga agsakit tinakam na kanyak. Ama nga nuguraan nakpayan. Kun naklaan nana. Ala, mga laka nga rudan. Kaaduwam ti alaam. Taama nga no kaya't dagiti anak mo. Wan nana, kit agyaman nak Nay mo day kan rekta. Apay nga men amakilinnum baka kadagiti apam amang mangan di tapansay. Sakit aglingling at kapay amang mangan. Kapansi nga raw. Anya, Nag-iimas nga raw na timplana. Iso ano gusto kwak. ha? Linoloko day ta. No siyak taglutaw, di mo ibagaan na imas. Ngam no ni insyang, ibagam ana imas. Sakit agling at kapay amangan. Anya, Ha? Makapaawan iti ganas amangan. ay da, mga kakiitin bakay. Unay kakiitin. Kasla saan ka bakbakitan. Anya, tapaon nakpayan ita? Ay nananang husto daytan. Tatang, di kay agapa dito'y sangot tilamisaan. Ninanang yung tumang kamay. Ni tatang yu agar aramid ngamin iti pagsakitan tirik na. Huston ko nakngarud. Anya lakit din dagito'y aya. Atiw yu pa yun ti ubing ama anawa. Ala, di ako nambot haramilan. Kasla na umak pa yan ito ugali tinadon ako. Apay ka di aya, tatang. Nalabos mo tanda ka na silosa na. Ultimo na ima sa pansit pagimunan na. Kasta talaga siguro ti bumakay, tatang. Ay, nakamaw. Nilaang danang doon nakita ka dito ugali na. Mananusan nyo ka din, tatang. Ang mga numay katumilang na dyan nga ugali na. No kasapulan nga isubliyo tar aramidin nyaw, iti kaas-asawa yaw, kit aramidin nyo na. Anya, Kit isumit ti kayat na, tatang. No dapapanan nyaw, agkuyog kayaw. Numapan kayo ijay sendraw, agkibin kayo ijay syudad. anya. Wen tatang, iso ti aramidin nyaw. Bareng agtal na, ti panunot na. Kit maikat na, ti kinaman nangimon na. Nanang, aw, apay kaday, divina. Nanang, sapay kumaa, tasaan ngagsaksakit tinakam yung itiday ito nga ibaga. Apay, anya ka di dayta. Nanang, bakit kayon? Kanla kay matan ni tatang. Iso apang nga asiyo kumata, agbalbaliw kayon. Anya! Agbalbaliw kayon, nanang. Ikatin yung tiki naman nangimon nyo. Gaputa ka babain. Kaya't yu ka de, abir nga sanda ka iti silo sa abakat.
Anya, wala nang. Day tati bagbaga dagiti kalugaran tayo. Gaputaan mo da aselo sa kayo. Isong agbalbaliw kayon ananang. Saan abali? Taay-ayatin na kayo ni tatang itikas na unay. Anya! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nay, apay ang nagawid ka, ame. Kunak man dumay sa bulan mo, ije baray damanong mo, ajetro. Ay nananang, nagawid ak gaputadyak maanusan ni Ipag Noemi. Ha? Apay ka de? Ay nananang, saan ang maidrawing ti ugali ni Ipag? Nagalas matgayam ti ugali na? Apay ka de, anak ko. Naungat, kirmat, kentidyak kayat nakauyaw. Kastaya. Ay wala nang, amuyo ka de. Kinunanakit din kanyak asakangak kan. Aniya? Wala nang, ngamjak la nagtagtagari. Ay na, apay, padak ayang amin apike, ano magna, kaslag sabat dagiti dua atumeng na. Apay ang nagawid ka amay. Kat numapang kami di balay na manong jitro intong bigat. Anya ka di timapan nyo alaan manong. Kat no birthday party ka no ti anak da. So ay manong. Apay, di da ka di imbaga king kaya. Saan mat? Ay sos, ang mga no di da ka kayat ng imbitaray. Ayos na ang kanyak manong. Awan tinasakit abakrang ko. Bagi dalatan dagiti lutwand. Ay na, joke lang ading kaw. Mapantayo ah. Inyawag nga rin ni manong jitro. Ay, masurunak kiniipag Noemi. Apay aya. Kadya ugali na ah. Ay na, di mo iraman ti ka anakam. Isaw ti agkasangay. Saan ani ipag noy may? Nasaya at mag. Pasimurot ka kadamanong mga Eric ading ko. Wen manong, gaputa ipilit ni Manong Eric. Ay na, di na ko makayat ng pinilit ko ah. Apay ka din kami ng kilatapin manaw ka dito balay ating ko. At ka dito nagsakit ang tinakamukan niya. Awan manong. Ni kano ba ka mo manaw? Di na maanusan. Manong Eric. Kunak, tupay ka ta ni manang mo manay. Ay na, di mo lata ni kaskaso ni manang iyo. Kaputa talaga kas jet ugali na. Hey, nalabas man amin manong. Imbag man tamaanusam. Ay na, dala ko matimaya tamang sublat. Impasublat ko na. Anya! Ay, kung kunak lakad ating ko. Ay, ano sa ka? Kaputa asawa ka nga raw. Ay na! Asino nga tama ng tinang sublat iti tsinelas ko? Ay na! Anya ka din ay jay manang. Jay man tsinelas ko? Awan matan ditoy! Insina kadagiti na duma, kat awan matan! Ah, daytoy ka day manang. Wan Eric, day tangarod! Ay, pasensya kayo na manang. Kunak na awan ti mangusar. Kaputan na isina magkaragiti daduma. Di yung man subsublatan dagita tsinelas ko? Sabay kat nagingisit dagita dapan nyo? Manang noy may. Nangagkutin pa kami tikabsat ko, Noemi. Kat, dakasak manen kasta ka din? Nasaya at damom na ita. Anya? Kat agpay sumat? Nagngingisit dagiti dapanda. Saan ama ibagay ijay puraw at tsinelas ko? Ay na, Noemi. Nalabos ka talaga. Ay na. Numabalin la kong mga ipasublat ti asawa. Impasublat kang gay. Anya? Ay mo. Ay na. Ang mga nawan mo ilatin mga sublat kang ka. Gapo iti kinaalas to galim.
dayjay anoy mi. Apay ka di manan amay. Kita man ti ugali na. Dila nagbain anang ibagaken ka anang isit dagiti sakam. Anya? Ay na, no aguyaw, kunamlan no asino anapu daw. Di namat aya makita jay tenged na anak anisnisit. Ay na, dila nagbain anag paababa iti buok na. Ay kit kasano ang makita na titanggad na. Kit adda ijay nga to titanggad na ti mata na. Ah? Uri asino mo nga minatao. Di na makita titanggad na. Malaksid ano yalis na ti mata na. Tapno makita na titanggad na. Ay nasi ka talaga manong, maalampay laang ti agangaw. Idin to tap pinabainan na kalangarudan ni Noyme. May amo na rin ka. Basit labanag dayta. Isungawan anyaman na kanya. Ay na, nasaya tayo may ka dito'y parlon, Noemi. Wan, taang papukisak man. Anya po kisti kayat mo? Agpa short hair man, Alfon. Bagay ko matla ka di. Mabit lang taming mingak ti rupam. Si kamat, Alfon. Masapol mingmingam aya. Ay katwin mo't tapno kita no niya ti may bagay king kaapukis. Maala, kita ang ngarot na imbag Mabalinti sikat king ka, may bagay ti rupam. O sige man, pukisan akon. Tanay, nagatidog mo tan tibok ko. Noemi, ang mga nukayat mo nga aglobas si data rupam, ada ti pampapudaw a products ko. Apay, nangisita ka di unay, Alfon? Saan mo? Ibagak lang bareng kayat mong ipadas. Dagito ito Ala, why? Agpili akto. Ngam pukisan nakpay nga umuna. Kaslalim mawag basit tiro pa ni Ipag Noymi Ay, kaya ka mo Saan ko maaming mingmingan? Un manong, kasla naksayan matingisit jero pa na. Sika talaga ami. Apay, masapol a balik sa maya, nangisi. Sa nabali tawan mat ito'y, di na mangagdagiti bagbaga. Anya? Un manong, ngam uray pa'y mangag na. Isong mati ugali na. Day tala agoy, uyaw kadagiti pada na tao. Kay, tuladin may. Saan mat amanong? Wano, balbalsan. Ay na, saan manong? Ibagbagaklaan ti pudno nga aramid na. Awan mataramidam ito dito'y balay, Noyme. Apay ka di. Agkuyog taman ni Garden. Tulungan na kag mula. Anya? Apay, di mo kaya timapan ni Garden? Kayat ko ngamay na. Naibos pa'y gaya man ti sunblock ko. Di ka man agbalin na arte, Noyme No Garden ti trabaho, saan amasapol na kita? Ano sa mun ati mainitan? Wan nagpigsa ti darang ti init. Ngumisit man ang ti kudil ko. Awan ti mabalin. Iso ti nakaibatugan at trabaho. Ano sa mun Tadi ka man nagmaestra. Anya? Gusto ak mo, saan aya? Mala! Wanan jetro! Nagadumat gayam ti usar ni Noymi apang papudaw ije balayda. Ha? Nakita ba ya? Katwan nanang, pang papudaw amin ti usar na ijay. Agrugi iti sabon kan aminan. Ay kat, bay-bay ba? Ta kwarta na matigat-gatang na. Sa bagay matkit di ananang. Wow, ni suati mon pakibiyangan. Ngam kasla awan mat epekto na. Aniya? Wala nang, lima wag labas si Jero pa na. Iso ako na, nga awan siguro ti pagbaliwan Jero pa na. Talaga akas giant ti kolor na. Jetro, talaga ka di akas dyan ni ading mo nga Eric? Anya kas jay? Di kinangisip na Ay na, aguyaw ka man na nakon. Apay, di mo ayang makita day tabagim. Ha? Kaon mo, nukunam anang isit ti kabsat ko. Agpada kayo. Awan ti makunaan na pudaw kada kayo. Si kamat, Jetro. Tapos sakitan pa'y tiriknak. Ibagbagak lang ti agpaiso no Ay na,
Sakbay nga agyaw ka, kita mamatay na bagim. Day takit ti jakkat nga ugalim. Anya? Asawa na? Ngam kastakit din ti ibagbagam? Kasano, kat makauma ka magngaming. Nalaing kang agyaw, ngam di mo lakit kitan day na bagim. Apay, di mo ka di makita ti nagbaliwak? Pimudawak mo, Jetro! Ay napeke day ta kinabulaw. Naimbag ko mga ron, no pinapudaw na agraman ti kaunggam. Alfon, anda ka ti kita dumaabrand dagi jay pampapudaw nga inlakong kanya. Adamot Noemi, apay ka di. Sukatak man ti ususarak. Nagkapsot man. Ha? Ay na, urayam manulaang mat nga aldaw, ngay nusar mo. Nabayagan. Nasurukan ang makabulan. Ngam sa anak mo't ang pumudaw. Uwin nga agbaysuan niya. Kaslawan mo tinagbaliwan day tarupam. Anya? Adamot uray kaskasano. Halawanan, wanan. Ato ti sa bali abran, ngam nanginginala day jay. Sana bali taadamot kwarta kapag bayad ko. Sa bagay mo't kit day Wan Alfon, uray nangina. Basta epektibo. Si kagayam tinagkatangan ni ipag ko kadagiti us-usaran na apagpapudaw. Wan ami. Isumit lagayam anagado ti containers ijay balayda. Wan, imay nga rin idin na minsan, kat sinukatan na tay sigod nga aramatin na, kaputa nakapsot ka no. Kat idi kita agyarupa na, kaslawan unay ti ipikto na agpaiso. Iso sinukatan na itinapigpigsa ng nanginalang Apay ang katawa ka? Ay na, oray anya nga minti usaran na, no talaga anang isit. Awan mabalin. Ay, anya lakit din aya. Ay, kit baybay kaya nangarot ti pumuta. Ay na, no jak la makapagtepel. Ibagak ana itulangan ti kinangisit na. Iso nga uray anya ti aramaten na apagpapudaw. Awan latta ti pagbaliwan na. Hoy, ami di kagar aramid. Ang mga nog sakit tinakam na. Anya, bayam atap no agnakem. Tapno marik na namit ti aramid na. Tanalabos ti kinauyaw na. Kanayon na nga ibaga anangisit ni manong ko nga Eric. Idin to taag pa dadamag. Si kamot gayam na yun Umay kakadimanin aggatang iti products. Agata nga lablabi naman. Ha? Dahil ti rumbang ka nagiti products mo. Saan ko? Into pa mo magtangkanyak na kita ginatang mo kanya. Dahil tati maiparbangkan ka, Alfon. Gaputa man luloko ka. Ha? Anya ka rin sasawam, Noemi. Linuko naklagayam. Gaputa peke dagita lakom. Kasama piki. Ay nalawlawag ang mamutibagbagam, Noemi. Amok alino ko naklaang. Peke dagito'y alakom. Gaputa manon abulan ang nagus usarak. Ngam awan mo ti epekto na kanya. Anya? Nangina. Ngam awan mo apulos ti epekto na. Iso amang isublay ka iti kwarta. Uray ka gudwa. Ay na, Noemi. Kaluka ka naman. Sakbay nga kung itungit ka dito yung parlor ko. Panunutin mamata na yung bag. Ha? Nawan ti Victor na kang ka. Panunod ka na. Ang mga nukas na talaga ti paragkudkudil mo. Iso nga uraan niya to, sir. Mawhitening products. Sana tumalabking ka. Anya? Wan, nangisit ka talaga. Iso sana nga umipikto na kitaking ka. Iso di ka latag sa usaw dito yung parlor ko. Ito uraan niya lang kita. Ha? Ay, mangibabayin ka maggayang mga asawa, Noemi. Anya? Tapay. Kasano? Kat nakiapa ka kanukin ni Alfon. Ti ko na mga ta. Kat jak maamuan, Noemi. Ay na, talaga asabali ka mata. Nakiapa ka, gaputa saan at tumalabkin ka di ginatang mo apampapu daw. Jetro? Apay nakiapa ka. Nusak day takit mabaina ka. Apay nga agungat ka. No saan at tumalabkin ka ti pagpapu daw. Ay na, aklo ng ngaminan, Noemi. Saan at tumalabkin ka na kita? Gaputa talaga anangisit ka.
Si kamot, Jetro? Agnagam kamot nga taitan. Di ka naguyaw. Sa dengamon ti mangibaga, anang isip ti padam a tao. Gapo, taag papada kayo. Gan maisa, napyada. Gapo ta kulay dala ang tinangisit. Idinto ta sika, nangisit, ultimo kaunggam. Niya? Ami, anda ka din ni Eric. Awan ipag, apay ka di. Adala ko makayat ko nga ibaga. Anya ngay dayjay. Kaya't ko lang ko mga agkid daw iti pasensya. Gapo iti inararamid ko iti kalabas. Dagiti panangibabain, kan pananguy-uyaw ko kankwana. Ipag, Mas daaw ka nga ta, no apay akas to iti ibagbagak ita. Nakaamiris akon. Saan kayam arumbang nga aguy-uyawak. Gapo tagpada kami laang. nasaya at mata nakaamiris kan, ipag. Wan ipag. Kat pangaasim ta kuyugan na kuma. Mapantay di ayan ni Alfon. Gapo ta kayat kumata kasarita. Kayat ko tiyag daw iti pamakawan kan kuana. Gapo iti panangapak. Inapam ni Alfon, ipag. Wan ipag. Gapo ta saan at tumalab amin dagiti inla ko na kanyak. Kat imbagak pa'y apeke. Napanunot ko at talaga akas to siguro ti kudil ko. Isu nga urean niya ti Arameda. Sa anak apo mo daw. Isu akait ko kumaakasarita ni Alfon. Nga uray mababainak unay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nag-apon nyo na na. Kasla na banbanog kayo ah. Ay, wala raod. Naggapo kami ijay bantay balasang kaw. Napan kami nagparot iti panaw. Kastaya na na. Ay, umadani ngami na hindi pa nagtutudaw. At da ngamin agtagtad ijay banda ti kusina may iso anas kan ngay simpanag iti anak kaw. Aywan anana. Nagrigat no agtagtad ti kusina no matutudo. Aywan gayam. Nagluto nila kay ko itay iti pansit. Umay kayo pa'y nana. Agmerienda kayo. Amok amabisin kayon. Ay na, agyaman ak unay doon ang nagsingput ka talaga balasan ka. Ni na naman. Anya lakit din aya. Ala, umay kayon. Aday bagaklakay. Among ka din ni Donang, ha? Nakaimimot at talaga. Nalabas at hinaimot. Apa yan ako namday ta? Una, agasaman, inayaban na ni Bakit Estela anangan ijay balayda. Ngamda tao, di na pa'y mapadigwan matijas ki a babae. Nini, apa yakas tamo tanti bagbagam iti kumarin? Anya, ha? Saan ko ako mari ni Donang anya? Awan kumarik akas kan kwa na anaimot, na ito lang nati kinaimot na. Anya? Ha? Addan to lang masapul day jay kanya. Pulos, ajak tulungan. Bakit Sana nasaya day tangar aramidan. Kumarin, ngam kasta ka kan kwa na? Basit abana ngam isyo para kan ka? Ala, da kayo, tagasawa kini Donang. Na? Total, isumat ti ayunam. Salbag kiti, makaparurod at talaga. Just kay, salbag pay! At, uray anya ti aramidan da di adonang. Talaga ang nasakit tinakam ko kan kwa na. Saan to apulos nga agmaw-maw ko naktumawit. Ay, apo, na yung daytan agura. Dagita tirong nga baliwam nga ugalim, kumari. Ha? Apoy ko mga baliwa? Ad-adakit di ang umap apoy tigurak ken kwa na. Apay kami na yan. Anya ti baso ni Dunang kan ka? Agasaman, idi nagluto ak iti pakbat, uray agtudtudo, napan ko pinadigwan. Isoda nga agasawa, ngam idi nagluto iti pansit, ni Bakit Estela ti pinakanda.
Ay, una yan. Anya laki din aya. Marurudak man tunggal mapanunot ko ti kinadakis ti ugali na. Ay, unay kan. Nagbasit abanag ng ba't padakalan. Ay, naustuki di daytan. Hay nako, una yan ni Karina aya. Basit abanag, ngam isyo matan para kan kwa na. Ay, un kaya. Bakbaketan. Ng immature ti panagpampanunod na. Iso nga inayabak ni Nana Estela anangan ije balay, gaputan nakitak anabambanog anagapo ije bantay. Kan apay apagsakitan tinakam na dayjay. Ay, amo mo ti panagpampanunod ng dayjay. Baliktad. Sa bagay, no da tayo amakawawat, agtatal na tayo latan. Una, bay am asuma na o. Mauman tulat ta. Ay wala, mauman tulat ta amang daddarael. Siya maganti masabat ko, Karina. Sasaw ka magang may maysa. Marurudak nga rod isong agsasauak. Apay ngamin aya. Anya? No kayat mo mati agsaong agmay sa, ay kat agsao kalat na saan asyak ti bibiyangam. Tano siyak, awan bibiyang kukan ka, uray pa'y agkisiw ka dito'y sango. Anya? Ay una yun leta nga imbagam si ka, Karina. Nagalasmutin leta pa nagsasaong kanyak. Kasano ngamin ajak agsao iti kastoy, kat man nakibiyang ka mga amin. Anya? Eh, dita ka man langan. Umpay na sa aking kamot. Immature bakbakitan! Ay talaga akas jeti pa nagsasao ni Karina, Manong Berto. Agyaman na dya, Karina. Gaputa babae. Tarusan, ang mga nung nakaramang kanyak iti saan na amalipata. Bay amon Manong, kas iti kanayon ko nga ibaga. No da tayo amakaw-awat, bay-bayan tayo latan. At danto lata ti gundaway maamiris na, dagiti pa naglablabos na. Sa bagay mo't gindi Una yun dya, Karina. Awampay, tinasayat asursuro na. Agam mala, baybayan tayo. At dantumal daw na. Ay wala, saan nga amin nga aldaw, kat kukwa na. Among matan lakay, no siya, awan pilpilyak no marurudak. Ay, unay kan. Aglablabos ka mo tin kadagiti ka aruba tayo. Saanan ang nasayat day ta? Kaya't mo asawan, isoda tinasayaat. Ay, pinagsasawak day Jaberto Man nakibiyang tumang amay. Ay, jak amo. Nanya ti ibagak ka. Agulay magkalandaw, no di mo kaya't amairaman kay tipungtot ko. Amangan nun niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Gusto day ta pungtot mo. Nabambanog da tao. Iso apang asimanteng ka agluto kan aginaw. Anya, Awan pa yung oras mo nga agtrabaho dito unag ti balay. Gapo iti day ta kachichismis mo. anya. Alain kan, di mo orayan asyak ti makapungtot. Ibarsak ko amin ijarwar dagiti mainawan. Ta ije mo amapan pidutan. Ala na, kanya laki din day tang ugalim. Pare, pudno ti bagbagan ka. Iso pangasim man. Bagbagam man ni bakit mo. Tasat anak saya day diyang aramido na. Kasaya pare. Nakababay na talaga. Ngam, kanayon ko abagbagan ngam awan lata. Ha? Iso pang panunutot pa yan. Ngayso siguro ti pan nakaitaw na. Tadi na kaya ti papagbagaan. Agyaman ni bakit mo pare. Tano saan? Ang mga nututubak. Ah, Nagbastos nga na sumungsungbat ka. bayaman pare. Kasaritak tulatan. Parang saan manin ang baribar ti panagsungbat na. Nasaya at man ta nagranata kumari. Ha? Apay anya din na idanon kanya. Anapan mo kano yung chismis iti ka aruba. Ha? Anya ka di day ta? Imbagam kano anak kaimimutak. Kan maysa, napan mo imbagbagay jay ayandaman ng norma. Anagalas kano ti panagkawkawas ko. Apay, nasakit tinakam mo, ha? Donang?
Anya? Saan aron ba nga agsakit tinakam mo? Gaputa pudnumet amin dagiti imbaga. Saan na yan? Ha? Pudnumet anak kay mimot ka. Ken maysa, pudnumet anak kaalalas day ta panagbadbadom. Kas kalatukak analmas ijay karayan. Ha? Day tarupang mat, kas laim pasikig alaba. Anya? Iso nga awan tirumbang apagpungtutam, gaputa everything is true. Anya kamatan abakbakatan, kasla saan ka ngagpampanunot? Anya, Imbagak mat idi kada kayo, nga ikulong yu dagiti manokyo, ngam anyat inaramid yaw. ay Karina, kunak itay kun ka, pasensya ka kuman. Naikulong mat amin ang manok me. Isu na laang tadda nakalubos. Nairanamot nga awan kami dito'y balay nga agmalmalam. Isu asaan mi anak kita adagos. Anya? No nakita mi kumaadagos, inkulong mi Oh, nagado ka manan arason nyo. Dinadahil ti manokyo, di ka imulmulak asabong. Ay, pasensya ka ka din, Karina. Day talaan ti amuyo. Pasensya. Ha? Agyaman kayo ata, bakit kayo? Tano saan? Ha? Anya. Anya kamatan Karina. Mangibabain ka talaga. Siya kung ti mababain ka po iti kasta nga ugalim. Anya ka din day ta nga ibagbagam? Agasam ti aramid mo. Napan mo pinagsasawan ni bakit Estela? Awan babain mo. Anya? Awan bain mo kon respeto. Nagalas at talaga ti ugalim. Kasano ajak makapungtot, kat imbagak mat idin kadakwada, nga ikulong da dagiti manok da, ngam anya nga itinaramid da. Apay, di mo maawatan ayati sao asaan da nga ingagara? Oo, adula amin na rason day ta. Ti kunam kit day inggagara da. Ngamen, umapal ni bakit Estela iti mulak asabong. Mapunpunwan akon kun ka Karina. Ah. Mapunpunwan akon. Hindi. Jesus, nagpigsa mo kan dito atudo. Nagpigsa ti angin na. Dahito isang bagbagada na pigsa bagyo. Ay, katagbagyo lang ta ka di. Malagdam nga raw, makimpo na. Anya? Danag mo na ya. Ay, unay ka. Apay, di ka madanagan iti kasto ay kinapigsa ti tudo kan angin. Naimbag kumamat. No sana flood prone area dito ayan tayo. Kanya lakit din aya. Oh, kita man. Mangrugin nga umurag ti danom dito balay. Jesus. Ay, kung nga paiso. Kanta nga pa lang arti ko ngay. Mangingatutan akadagiti usar ama basa. Bayang, umay kakid din. Tamapantay di evacuation center. Ang mga numarigatan tan, adda pumigsa ti tudo. Ay, alakit din. Ingkan. Ha? Basta siya, dito ulaklaan. Salbang. Na, Ne, kasino nga taday jay? Tulong ka, Ruba! Malmasa ko tinoy! Ni Karina mo dyan, pukaw, kita iti tulong bakat. Tulong! Iwan nga agpaiso. Apay nga awan nila kay naakadwana. Malmasa ko! Tulungan Sus. na! Ala aman ng Berto, ang katulungan ni Karina, kaasimat. Oray may anod kang Karina! Total, nagalas mo lang tao galim! Adu kami ang mangdangdangag iti pukaw mo! Ngumawang mamayang kumarayakan ka! Nagalas kami tao galim! Anya, ay naman ng Berto, pang-asim kumain katulungan. Bayam amayanong, saan arong morte asik mo kasking kuha natin tulungan? Bayam, tamayanong kulak tubay, nyakan! Imbaglangan tagda ka na kay. imbagak ngamin kan ka mapantan, yung natangkan ti ulom. Kat punak ano sumardeng met lang titudo. Ad damat ng pigsana. Bakit am? Anya nga ita. Uray ka sa ti panagpukaw mo. Awan ti imarayat ka. Gapoy day tayo ti kinaalas ti ugalin. Isong awan pulos tumulong ka nga uray may yanod kan. Anya? Nangag ko itay ti panagpukaw ni Berto ka. Apay di mo nangag. Ah, wala kay. Nangag ko day jay.
Uro-urayot nga umay naktulungan. Nga mawan mo. Uray dagiti anak ni Bakit Estela. Buy-buyaan dak matlatan amayan anon. Di dak pa'y tulungan man. Saan ka na mas daw nung apayakas dedagan ka? Ngamin, gapumit la iti kinaalas ti ugalin. Ay naapo, anyalaki din aya. Diyak amo no masyana kuno katawa. Ha? Anya ka din day nga ibagbagam si kabak na. Amom nga min, adda kidag pokpokaw ka nga kitkidaw iti tulong. Awan mo't mayat at tumulong ka. Anya? Uray gaya mayanod kan. Awan maasyan kan ka. Awan masayangan kan ka. Ha? Di ta kumaamamiris mo ti kinaalas ti ugalim Ngamin, kaadwan dito akaaruba tayo. Inapam sa amatan nga awan rason. Apay ngay akas tamot ng tibagbagam bakla. True naman. Amon, idagpukpukaw ka. Buy-buyahan da ka lang dagiti anak ni Bakit Estela. Imbis at tulungan da ka, no. Pakakitaan, anila kay mo lang ti makaanos iti ugaling. Isong agbalbaliw ka man. Ne, itaman pa'y anasingpot ka akasarsarita, si Kakarina. Kunak man no inlaksid da kun ako marem. Ay, kwa, saan mo't kumare? Si kakit di mo't. Anya nga day taimot mo. Si daan kumare. Umay ka manin padigwan. Naglamag ti panawan. Masiguradok ama gustom dayta. Ne, nakaskas daw man day ta kinasingpot mo ita. Si kamat kumare. Saan ka nga minasigod akastakat? Iso amas daawak man? Aklo na kumare. Naglablabusak iti kinachismusak. Kinaalas ti ugali. Kun amin nun adakas akababalin. Ngam na amiris ko dagi jay. Idi dandani ak na yanod. Idi nagpigsa ti bagyo. Nga awan mayat at tumulong kanya. Ha? Iso aman ipod ita. Agbalbaliw akon kumare. Diyak kayaten ti makiap-apa iti kaaruba. Promise. No siguro saan na nagbagyo tinapigsa, saan ka pa yan nakamiris, Karina? Ha? Ita, ang bumaw na saan na nasayater aramidam, nga amin akaarubam, kat apaam, kat ichismis mo. Lakay. Ngamin, nudumtang ti chimpong agkasapulan ka, agpangadwada at tulungan da ka, wano saan. Ngamin, mapanunot dadag iti dakes akababalin mo. Mawatam? Wala kay. Anya lakit din aya. Maawat akon. Iso amanipod ita. Agbalbalo akon. Promise. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.